What's up, mga kabingka? My name is DJ March. Oh, no. Hey. Di pa. Di na ba? Sige, di na. Ay, yung jowa ni yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe button. Check this out. DJ March in the place to be. Yo. Okay? So, akong buhaton karon nga kanta is mga uri-uri sa mga sili. Okay? So, here we go. Abunda, abunda sa mga sili. Abunda, abunda sa mga sili. Abunda, abunda sa mga sili. Diri, diri sa Pilipinas. Abunda, abunda sa mga sili. Abunda, abunda sa mga sili. Abunda, abunda sa mga sili. Diri, diri sa Pilipinas. Unahon nato ang sili nga Bisaya. Karong panahon na halos dili na makitaan, pero sa una yung panahon na kay daghan yun na nga siling Bisaya. Kuyaw kaayo ng sili espada. Ambot, ambot, nganong gitawag nag espada, espada nga sili-sili. Mauna siya isagol yun, isagol sa mga dinuguan ang sili Bisaya. Sili nga Bisaya, pwede na siya isagol sa kinilaw, pwede pud na isagol jud, isagol sa mangga nga hilaw nga gibutangan nimo og bagoong. Pwede pud na siya isagol yun, isagol yun sa mga tinula, tinula nga manok man, no? Abunda, abunda da, abunda sa mga sili, abunda, abunda mga sili sa Pilipinas. Pag-abot sa kapanahunan, daghan na jud ni abot nga sili na ana pod gitawag nga sili demonyo. Sili demonyo, pinakahalang daw, pinakahalang sa tibok sili. Kung makakaon jud ka ng siliha, mura jud ka na panawi, panay ana demonyo ka. Mao jud na gitawaan na nga sili demonyo. Sili demonyo, ang porma anang sili ha, mura jud na og mansanas, mansanas, mama, mansanas. Naapod ma, naapod napoy ginatawag og mga atsal, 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 atsal. Pwede mao na siya gisagol, gisagol sa mga luto para mulami pod ang imong giluto. Sampulan na to kanang bihon jud, pansit, pansit ug uban pa. Basta gyud ang sili-sili, abunda jud diri sa Pilipinas. Napili jud ko sa mga Kapampangan, Kapampangan o taga Bicol, hilig jud sila og mga sili. Bisan lani ang imong ibutang bisag isa ka punuan sa sili-sili, ila yun nang kakatawuan kay kanang sili ilang paborito, paborito nilang sili. Sili-sili, maingon nila, dili sila mabuhi kung walay sili sa ilang tapad. Abunda, abunda mga sili sa Pilipinas. Abunda, abunda mga sili sa Pilipinas. Ang mga Pilipino dili jud mahimo, dili mahimo kung walay sili. Sama jud sa mga ginamos, palagsudan nimo og ginamos, butangan nimo og lumonsito, pero dili jud makawala ang sili jud. Pusan-pusan, palakhalang nga kayo, basta naa. Gyud, mga halang jud, wala sila maghilak-hilak basta naa juy sili-sili. Ingon daw nila ang sili-sili sa 20 ka buok imong ibutang, ibutang nimo sa mangga, mangga-mangga ibutangan og tuyo, tuyo-tuyo og suka-suka sa 20 nimo nga sili-sili, pero isa lang jud og mohalang. Ambot lang nganong naay miingon na, naay miingon nga mao daw na ang halang-halang, pero ang uban dili mo halang. Pero mao na ni ang akong last nga maingon ako aning kantaha. Ayaw palabi anang sili ha, musugot man ka o sa dili. Ay, ang sili makaalmoranas kung mapalabihan ka o sili-sili, sili-sili, abunda, sili-sili, abunda, break it down.